Sa ngalan sa Mahal sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, anya na kita karon sa ikalimang Domingo sa Pasko sa pagabanhaw. Ug aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa ako yamot, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, o sa lapagbuhat sa kang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanang ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan mo ta kita sa Diyos ka magagahom sa danag pasayloon sa atong mga sala. Dadon mo ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit o kadayat sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langitong hari. Diyos samahan magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginong Jesucristo bugtong anak samahan, Ginong Dios Kordero sa Dios, ikaw nagawagdang sa salas kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa samahan, dawatang ang pangamuyo. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang alabing alangdon ni Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, Dia semaya sa Diyos samahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, nga naghatag ka namo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapuanguron ng mga anak sa imong gugma. Ug hatagi kami nga mga nagatuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan. Ug sa langit nga may among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad, mga Hudeyo, o ang mga Hudeyo nga Grego o pinulungan. Ang mga Hudeyo nga Grego o pinulungan, mingon nga ang ilang mga biyuda wala katagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinunan ug giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pagatiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsoon, pagpili kamog pito ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam, ug amo silang tugyanan ni ining bulahatuna. Niining paagiha makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pagampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Pirminas, ug si Nicolas, taga Antekoa, nga dili Hudeyo nga nagkabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudeyo.
Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkailap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an didto sa Jerusalem naganam-anam og kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong kaluoy maniaon ta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Ginoo, ang imong kaluoy maniaon ta kanamo sa among pagutang sa among pagsalig diha kanimo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa mga buutan. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa. Sa lira nga may napulo ka kuldas, awiti ang iyang kadayganan. Ginoo, ang imong kaluoy maaniaon ta kanamo sa among pagutang sa among pagsalig diha kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, ang imong kaluoy maaniaon ta kanamo sa among pagutang sa among pagsalig diha kanimo. Tan-awa nga ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan sa panahon sa tinggutom. Ginoo, ang imong kaluoy maaniaon ta kanamo sa among pagutang sa among pagsalig diha kanimo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi, ug ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Diin mag-alagad kamo, ingon nga balaang mga pari, nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Kayang kasulatan nag-ingon,
Gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Siyon. Ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala motuo, ang kasulatan nag-ingon. Ang bato nga gisalikway sa mga panday na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon. Kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao. Ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungan buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Ipadayag, O Diyos, patalinghugan ko ang mga pulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanausap kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus bingon sa mga tinunan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, ug salig ko sa kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug madto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko ta kamo sultihan ini. Ug kung atuan ako dito makaandam nagdapit alang kaninyo, ubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Naibalo kamong saon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami may balo kung asa ka mingon. Usa, unsaon man namo pagkatultul sa dalan. Si Jesus mituwag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makadto samahan kung dili moagi kanako. Karon nga nakailan na kamo kanako, makailausab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, nakailan na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miun kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakiguban kanyong tanan, ug wala ka magyapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa mahal. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanako ang amahan. Wala ka ba motuo, Felipe? Nga ako ana sa man ug ang amahan aniya kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga niya kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong bulaton. Tuuhi ninyo nga ako ana sa mahan ug ang amahan aniya kanako. Kung dili, panuo kamo kanako.
tungod nining mga buhat. Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat o magbuhat sa labaw pa niini kay moadto man ako sa mahal. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Aniya pa kita karon may suon sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ikalimang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nganong taas man ni siya kining maong panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ato ning masabtan mga isuon kung ngano ingon ani ang gidugayon sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Kung atong tanawon kung malandungan ang mga nahitabo bitaw sa ato ang panahon karon, labi na gyud sa atong probinsya sa Sugbo, niadtong daghang mga linog bitaw nga nigo sa Bogo, sa San Remio, no? Kusog nga linog 7.1 o 7.2 nga tungod sa maong kakusog sa maong linog, daghan nga mga struktura ang mga naguba. Ang uban gani kilamoy gyud sa yuta. Dahil usa ka balay nga tulukan dana. Unya pag tayog sa yuta, ni abli ang yuta. Nya ang mga balay nga tuloy adunay tulukan dana o tuluka floor, nahimon lang duha lang kandana. Ang second floor nahimong ground floor. Kaya ang ground floor gilamoy sa yuta. Unya human sa usa ka kusog nga linog, aduna pay sunod-sunod nga mga aftershocks. Dugay nawa pila ka bulan, usa, duha, tulo, ang tudgani karon. Dunay mga panahon nga makasinati ang mga tao dito pagtayog sa yuta. Ang mga simbahan naguba, unya nabutang sa walay kasiguruan kung kano sa tukuron ang maong simbahan sa Simans Bogo, sa San Remio, sa Kawit, no? Sa Santa Rosa de Limas, dan Bantayan. So naa sila sa kahimtang nga wait and see. Nga sa ato pa may suon, tungod sa kusog kayo nga linog, nausap ang landscape, geographical landscape sa mga dapit. Ang mga engineers, ang mga architect, naguna-una, nagplano, kung unsa mga struktura nga ituko dito, nga at least resilient sa maong linog, kung doon na gani ingon ana ang ikusgon sa maong linog. So nausab, no? Doon ay mga kausaban ba? Ang uban kadtong nangita og mayong trabaho sa gawas, nagpadal kwarta sa pamilya, kay lagi ang kwarta gamiton sa pagtukod sa balay. Doon na yung balay nga natukod, makita na ang kwarta asa panung. Pag uli, why nakita siyang kwarta, tungod kay ang balay nga igo yung nahuman, naguba tanan, balik sa uno. Yan, nakaamgo ang upan nga pastila, no? Munas ginhawag, pangitag kwarta, aron nga dunay kagasto, aron matukod ang usa ka balay niya. Sa kalit lang nawa, makapasagmuyo ba, no? Nga makapausap sa panglantaw sa tao, nga makaingon ang tao ba, ang tanan mo labay man di ay,
Nga makakita ang tao ba nga unsam di ang mga importante kay mutang di ay nga bisan ang linog dili makapatay o dili makapawa. So it turned out eventually, no, nakita sa tao ba ang pinaka-importanteng butang, at least nakaingon sila, sige lag nawa ang balay, basta walay kinabuhi na kalas. So nakita ba ang essentials ba? Bisan ganis pagbaha, grabe nga pagbaha tungkol sa bagyong Tino. Grabe, nakita ang yun nato, grabe ang pagbaha dito sa Mananga. Dagang pong mga balay nga naanot. Pero ang tao makaingon, sige lag mawa ang balay. Makita ra magyapon na ang kinabuhi, hindi kawa, di na mabalik. Kung na bitaw nga panghuna-huna mga isuon, doon ay mga kalamidad nga mabos sa itong kinabuhi nga makapausap bitaw sa panglantaw sa itong kinabuhi. Linog, baha, no? So ang naitabo sa itong Ginoong Kristo mag-isuon, no, para nako, no, sama sa usa ka kusog nga linog. Kusog nga linog nga mo'y nakapausab sa panglantaw sa tao. Ang iyang kamatayon, iyang pagkapanhaw, sama sa usa ka kusog nga linog nga nakapausab sa pagsabot, pagtanaw sa tao, mahitungos kamatayon. Kay kaniadto ang tao kung maghuna-una o kamatayon, makaingon man siya nga ang kamatayon mo ay katapusan sa kinabuhi. Nga wala na'y kinabuhi luyos kamatayon. Muna mga tao kaniadto, ang kamatayon gikalisangan, gikahadlukan. Usa ka mangit-ngit nga kahimtang, din wala na'y kahayag luyos sa mong kangit-ngit. Pero sa diha nga napanhaw sa Kristo, nga ang iyang pagkapanhaw sama sa usa ka kusog nga linog nga mibuak sa mao nga panglantaw sa tao. Mibuak sa kangit-ngit, mibuak sa kalisang o kahadlok sa tao nga matubang sa kamatayon. Kaysa diha nga napanhaw sa Kristo, gibuak niya ang kangit-ngit ba sa pagsabot sa tao nga ang kamatayon mo'y katapusan sa kinabuhi. Tungod kaysa diha nabuak ang kangit-ngit sa kamatayon, nibidliso ang kahayag sa bag-o nga kabuntagon, bag-o nga pagtuo, bag-o paglaom. Nakapausab. Unya, ang mga apostoles, mga isuon, gikan sa usa ka bugnaw, no, nga kahimtang, bugnaw nga pagtuo, paglaom. Sa diha nga napanhaw ang Ginoo, dasi kay sila. Lipay ka sila gad. Wala na si kahadlok. No? Napuno sa espiritu ba? Nga tungod sa maong dakong hitabo nga ang pagkabanhaw ni Kristo sama sa usa ka kusog nga linog, di islang makapugong kundi pagsangyaw niini. Mo na mensahe lang nga kanunay lang gisangyaw gisabwag nga tinuod gyud nga nabanhaw ang Ginoo. Ug mao kana mga isuon atong nadungog ug nakita, no, diha sa ilang mga buhat nga gisaysay karon sa una nato nga pagbasa sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Tungod kay kining mga basahon sa buhat sa mga apostoles, mga ison, bunga ni sila sa mga pagtuo nila ba. Kini ilang mga buhat nanukad kini sa usa ka dako kayong kamatuoran nga tinuod yun nga si Kristo na banhaw na. Wa na nila masabti pagayo. Pero it's no longer a question for them to understand the mystery. Kaya importante alang kanila, they witness the mystery. Saksi sila sa mga misterios pagkapanhaw ni Kristo ug unya ila kining gipuy-an. Una ang simbahan mga isuon sa maupon nga kahimtang nagasaulog sa maong misteryo sa pagkapanhaw ni Kristo. Mao na nga
kita karon isip usa ka simbahan padayon sa mao nga pagsaulog, padayon sa pagpuyo niya na mao misteryo sa pagabanhaw ni Kristo kay tinuod man yun nga nabanhaw ang Ginoo. Ug makita na nato maigsuon kanang kamaturan sa pagabanhaw pinagi sa atong mga laing-laing nga buhats, no? Buhats kaluoy, no? Ang simbahan na kamot nga makaabot, no? Sa mga laing-laing suok sa atong parokya, pinagi sa programa sa BSC, mga lalain nga mga organization, no? Nga kung atong tanawon, lain mga pastoral program sa atong simbahan sa atong parokya, charitable works, nga kung ato ning tanaw nanukad ni siya mag-isuon sa atong pagtuo nga si Kristo na panhaw tungod kay kung wa pa mabanhaw ang Ginoo way kapusalanan ang atong mga buwas kaluoy, walay kapusalanan ang santos nga misa, wa tay misa ron kung wa pa mabanhaw ang Ginoo, wala tay paglaom ang kalisod mga pagsulay kabayan sa itong kinabuhi o mulabay rin na siya. Pagkangit-ngit sa itong kalibutan, no? Kung wa pa mabanhaw ang Ginoo, pagkangit-ngit yun. Mapuno sa kangit-ngit atong kinabuhi, mawatay pagtuo, mawatay paglaom. Nga balik das karaan, nga ang kamatayon, nga mabot sa usa ka tawo, mao usa ka makalilisang nga kadaot. Angay kadlukan, angay likayan. Pero tungod kay nituo ta nga si Kristo na banhaw, puno ta sa pagtuo paglaom nga ang tanang mapagsulay sa atong kinabuhi lumay-labay lamang. Bisan usa ka ngit-ngit sa mga kalisod, mga problema nga mao sa atong kinabuhi, mituok ta nga luyos mong kangit-ngit naadi ang kahayag sa bag-ong kinabuhi, bag-ong nga paglaom, bag-ong nga paglantaw. Kining tanan nanukad yun sa atong pagtuo diya kang Kristo nga nabanhaw. O si Kristo kanunay siyang uban kanato. Nagdasi kanato. O naa siya kanunay niya sa Santos nga Eucharistia. Kanunay nga nipasalig, nga kanunay siyang makikuban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sumaw niya itong isangyaw, may isuong padayon ta. Sa pagsangyaw, di mao kamaturan, nga tinuod yun nga nabanhaw ang Ginoo, kung ato nang ipakita, diya sa mga buhat, nga dinasig sa atong pagtuo, paglaom, o paghugma. Diya kang Kristo, nga nabanhaw o nagluwas kanato. Ato karong mag-ubon nga ito nga pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahal makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, ginak sa man sa lapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios ka matuod. Ginak nili pinuhat sa kinaya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa atong kalawasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya nga matay gilubong, sa katong adlaw na banhaw siya aron matuman kasulatan. Misaka sa langit nagalingkod sa tuos samahan. Mubalik sa nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi o sa matay ug ang harian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang ginumaghatag sa kinabuhi, nagikan sa samanang usanag, dungan sa manang usanag, isimba sa gimaya, ug misulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katolik, apostoliko nga simbahan, nagala kami sa kabuniag, alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanaw sa matay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang atong labing magagahong ngamahan, nga miling kawas kang Hesus gikan sa talikala sa kamatayon, ug mibanhaw kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Moingon kita, Dios sa himaya patalinghugi ang among pagampo. Diyos sa himaya, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga magbalantay ug ang panon sakop sa simbahan, nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo, mupadayag ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug malagarong naong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa himaya, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang tanan nga naghupot og buhatang publiko, magtuman uban ang kalibdong ug kakugi sa ilang tahas sa pagpangulo sa atong katawhan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanhong tingusbawan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa himaya, patalinghugi ang among pagampo. Nga sila nga nawadag kadasig ug gisakit sa kinabuhi ug wala naay gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon. Makakaplag og mga tawo nga mubati ug manubag alang kanila ug mutabang kanila sa pagbaton ug pagsalig diha sa ilang dignidad ug katakos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa himaya patalinghugi ang among pagampo. Nga sila kansang kinabuhi gigugol diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa kaluoy makasinati sila sa kapuno sa ilang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa himaya, patalinghugi ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa himaya, patalinghugi ang among pagampo. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya, kanunay natong bag-uhon ang atong kaugalingon diha sa espiritu, aron motubo kita diha sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa himaya, patalinghugi ang among pagampo. Ginoo nga among amahan, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing, aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab uban ang bag-ong kinabuhi ug ang bag-ong paglaom nga gitanyag kanamo diha sa pagabanhaw simunag. Si Jesu Kristo nga buhig hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Pagdaigo ng Diyos, Amahan langit nun, ninggasan namong mga masalay pun, ang panugdino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Dawata kining among mga halad sa mga sala namong igabayad, ang lawas dugo ni Jesus among Dios, kinabuhing gihalad sa krus. Ihalad namo ang among kalipay, tanang kasakit kaguol kabudlay,
Tan-awa o Dios, ug ayaw pasagdi, himo ang nga imo kami. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gangin sakripisyo dawatong da sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Nawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo ka namo nga makambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios. Pinagi sa talahurong pagbinayluay ng sakripisyo sa Eucharistia. Itugot nga sa mga nakaila kami sa kamaturan. Magpuyunta kami kinabuhi subay sa kaybalo sa maong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay og mataro. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan. Nangay matarong kayo, nga magmalipan kami sa pagdahi kanimo sa tanang panahon. Aban labi na gayon nining mahimayang panahon sa pagabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kalaut na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo, gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayon ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang yung Espiritu ra pagsantos ng magasa, aron mahimo kinagkanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa kagalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo mipigas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kanna, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning paan sa kinabuhi o kalyas kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayon, nga matubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkayusa dahil sa Espiritu Santo. Hinumdumi mong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi usa, ang amo may suon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munao. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayon makaambit sa kinabintunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose Bana, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos, nga nagatuman sa mong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amoy kong nga daygon, amoy kong himayaon, pinaagin ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Pero magampo kita sa man atong gamiton mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dotan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa salaog maliw sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kung dili magsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuton, natagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga buong hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kani. Ipakita tang pag-inigsunay, pragdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang
sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kinimang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nilipangay ng kalawat kanimo, ang pagpangulong lamang ug mamayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ako mao ang matuod nga punuan sa paras, nagingon ang Ginoo. Ang magpabilin kanako ako diya kaniya, mamungang daghan. Alleluia. Magampo kita. O Ginoo, padaling hugi ang imong katawhan nga imong gibuong sa mga misteryo nga langit nun. O gimuang nga makalabang kami gikan sa daan nga nasa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio pirata alang skalina o paghiusa uban sa mga kabus. Langit nung amahan, magbubuhat sa tanan Oktuboran sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahona sa kristanan o panginahanglan. Samtang kalibutan nagatubang sa kagubot o pagsaka sa presyo sa lana, among gipati ang bugat nga pikto nini sa among nadaw-adlaw nga kinabuhi, labi na sa mga kabus ug uyang. Hatagig dakong pailob ang managantos aron makalahutay silang mga kristanan uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamangitagon ang mga anaa sa mga kahimtang aron ipambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagi kaalam ang mga nangulo sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialog kung imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan imbis kung galingong interes. Tudloy kami nga mahimong matud-anong tigatiman sa imong kabuhatan, nga gamiton namo ang mga kasa ug kaptangan nga malamon. Nga likayan namo ang pag-usik o mga magatiman kami sa usag-usa uban ang gugma o kayusahan. Ligunang o pagtuo sa mong gugma o kaluoy aron bisan sa panahon sa krisis musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño magiya o magmanalipod kanamo o hinaot nga si Maria Birhen de Guadalupe magampo lang kanamo aron maghari ang kalinaw o magpabilin paglaom sa katawhan. Gipangayon na mo kini, pinagi kang Kristo among Ginoo. Manglingkod alang sa mga pahibalo. Mga pasalamat. Salamat sa atong choir, altar servers,
extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and usherettes sa ilang mahigugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Mapasalamaton usab kita sa atong sponsor sa altar decoration nga si Mrs. Delia Gorgor. Mga pahibalugikan sa atong mga Padre Cura. Una, nagsugod na ang Flores de Mayo sa parokya. Ipahigayon kini sa alas 3:30 sa hapon kung weekdays ug 1:00 sa hapon kung adlawng Domingo. Gidapit ang tanang mga bata aron mamahimong mga anghel panahon sa Flores de Mayo. Ikaduha, ang Oasis of Love Catholic Renewal Community sa atong parokya mopahigayon og healing mass karong Mayo 5, 2026 sa alas 7:30 sa gabi sulod sa simbahan. Giauhag ang tanan sa pagtambong. Ikatulo, ang Couples for Christ mopahigayon og Christian Life Program karong Mayo 10, 2026 sa 1:00 sa hapon. San Juan Maria Vianney Center sa Tunghaan, Minglanilla. Abli kini sa tanang mga magtiayon nga kasado o wala pa nakasal sa pagtambong. Ikaupat, giauhag ang tanan sa pagtambong sa atong torno sa Novena Mass, kabahin sa kapistahan sa Rita Estacia, karong Mayo 2026 sa alas 4 sa hapon sa Agustinian Monastery of Santo Niño sa Mohon, Talisay City, Cebu. Daghang salamat ug malipayong adlaw kanatong tanan. Ang Ginoo manaka ninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala ninyo ang gugma, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.